Panit guys. So kung nga video gikan dito ani nga birthday service sa atong igsuon sa pagtuo nga nag-celebrate siyang 58th birthday. Isang mga plato bird. So swerte din si Reben Paligan ay halos isa ka plato nga panit ang gikuha. O tungod sa kalami sa panit agoy nakakit-kit pud og ustro ang saraban niya kay kontin mo diha. Crispy kayo. O di na mapugngan perte na gyud niyang habhab niya italagsar gid kay doon makakaon og ditson mao nang resulta na halos kadako sa plato ang panit nga gilangkat. As we all know that if we talk about lechon baboy naagid sa panit ang pinakalami mao nang sa wala pa magsugod ang kinananay una gyud na mahukasan og panit ang lechon. And for today's video, ikauban nato atong mga reverend, atong mga kantores na pinakagwapa nga nagikan sa malayong dapit. Og tungod kay wala pa sila kontento sa litson niya ilang gika pagkahumao na sad ni ang nahitabo. Uy, aha man to kung makauban na ron. Uy, wala. Sakpan. Nag-ihaw day mga matik ni guys, isa na sa mga bot basta makikitag manok, basta dili mo nag-ihaw na si Oscar oh. So guys, ani adi mi karon diri sa tina kay amo ang kuan. Gituman ang panaad ni Berto. Katrisi na ka panaad nawa na tuman karon natuman na gud. Karang ka tumanan guys. Nami silang panimalay. Sige na sa gingon niya mag-ihaw niya. Ika-14 na gyud ron ay hapa natuman. Shout out mi sa mama ni Reverend Palski kay murag sabaan din isaw niya. Ma pasaylo si Reverend ma. Kasi agyo na naada ni. Panginambog mong niya yung manok dire nga daghan daw kayo. So guys, mangita na tag partner sa ato ang manok. Kabalo naman sa sumpay ato. Partner kani. Ang nindot na ito okay. Ni tanan. Okay ra. Babog. Inara. Di. Taday. Kana, sporo ni. So, nanatay. Tanlad. Ngita na putag kuan. Kamunggay. Kamunggay daw. Saan kaluuya sa kamunggay guys? Hoy. Ayun ba? Tara dito. Tigas. Hindi mo puti. Maro. Doon sa lubay. Ayun na kay. Ayo. Lagunde. Lagunde inang tait kaya. Isagol ni mo lagunde. Nagihubak. O kana oh, para tambal. Say tawag na, gabon. Gabon. Gabon do. Put na to kapayas. Dahon na day. Ora yung tagiya sa manok guys. Pero dili ta sure guys kung siya tagiya. Igo na gidakaw. Ilahan ning balay pero patay sure kung iya ba tong manok. Iya tong mama o iya papa. Nay. Ora, isisan mi ato. Nara. Guys, naluto. Importante dire ang sabaw. Ang sabaw nga kuan murag dahil sa kay murag daga ka og kinasun. So daw ka og kinasun murag manok. Ngit-ngit guys. Papalo gamay ra dong luka. Ya ingnan bitaw tayo kato. Mula. Ako. Problem pa yaw to.